hapon, brother. O, may hapon. Ang Masama na itong akong pangutana ba, nag-ingon man gud ka nga, walay mabasa sa Biblia nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Dili ko mabasa sa Biblia ha, kay dili lang ta mo gamit og mga references kay para maghapon, di mabuga mo to o siguro referensya. So, dire lang sa kos Biblia, anay. Ang ingon sa Latina Vulgata na gigamit sa inyong mga magwawali, hubad ni Monsignor Yap, matod nimo, walay mabasa nga gibungkag ni Kristo. Kung may mabasa, mabalihon kag Katoliko. Ako lang ning basahon ha. San Juan 5:18. Dosa tungod niini misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Ang akong pangutana ani nga bersikulo sa Biblia, unsa may nadungog nimo sa imong unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Gibungkag ang Sabado o wala bungkaga ang Sabado? Okay. So, sumala sa kong nadungog sa mong gibasa, brother, no? Ang giingon dito sa balaang kasulatan, diya sa Latina Vulgata, unsa to, uturado ko no, be? Atong Asahon na. Dosa tungod niini misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa sa Biblia, gibungkag ang Sabado o wala bungkaga ang Sabado? Okay. Ingon dito sa words, mangon tag dili lamang kay gibungkag ni Kristo ang adlong Sabado. Ang pangutana, Brad, mangutana po ko sa imo, no? Nabay giingon diya sa Latina Vulgata nga gibungkag ni Kristo ang adlong Sabado nga words to words. Ang giingon dito sa words nga lagi kani kung gibasa ba? Sanglit dili lamang, wala lamang kay gibungkag niya ang Sabado. Nga akong pangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Gibungkag ang Sabado, wala bungkaga. wala bungkag ni Kristo ang adlong Sabado kay naman nag-ingon dito. Balikon na kong basa, balikon na kong basa. Ingon ka wala, balik basa. Sound re. Balikon na kong basa ha. Paminawa jud. Isayas Paminawa jud ha, balikon na kong basa. Paminawa jud. versikulo 20 o 23 paminaw sa brother. Okay. Kay ingon dito sa Biblia nga dili kay kanang gibasa ng mga bersikulo dili lamang kay gibungkag, no? Kumingon ka dili lamang wala words to words nga dili gibungkag ni Kristo. Kay kung giingon pa diha sa Latina Vulgata mingon nga o gibungkag ni Kristo ang adlong pulay kana motuo ko. Pero sa words pa lang nga giingon niya nga dili lamang kay gibungkag wala niya gibungkag. Okay, basahan ko si mo karon brother. Mato pa day. Isayas, okay, paki-explain po dire brother ha kung sa imong pasabotan ni kay sharing mo ni nato, no? Sharing mo ni. Isayas kapitulo 66, basa da brother. Bani ko sa mayong balita. Isayas. Mayong balita. Versikulo 22, 23. Dili isa Brad, unya na Brad. Kadali lang ha. Kasabtan. Ha? Brad. Wala pa man ta sa San Juan 5:18. Sayon sa nato ni. Unsa man di imong nadungog sa akong lagi. Unya ta mo amba ka ng Isayas. Ana pa ko nakapokus sa San Juan 5:18. Unya ra dali lang patubagas ako. Gitubag na ko tay mong pangutana nga dili lamang bot pasabot dili lamang kay gibungkag ni Kristo ang adlong Sabado. Words nga dili lamang bot pasabot wala niya gibungkag ang Sabado. So moto ko nga adunay nabutang dito nga gibungkag ni Kristo ang adlong Sabado ug wala kini. Wala man dito nakabutang. Now matud pa diri. Matud diri sa Isaias kapitulo 66. Padaw no kay Biblia da Isaias 66 verso 22 o 23. So, palig-explain na din, brother, kung sa'yo papasabotan niya sa sige lang, unya na, ito nang i-explain niya. Ang ako na yung pangutana, Brad, kay imo magigidin na, wala bungkaga. Sige, mag-explain rin ko, ana. Mayong balita mo na. Kaingon nga mulungtad sang turan, kaingon nga mulungtad hangtod sa kangturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon, nag-ingon ang Ginoo. Tres nga nayon.
matag bagong subang sa bulan ug matag adlaw ig papahulay ang tanang tawo moduol kanako dito sa Jerusalem aron pagsimba kanako. Now, ang pangutanan nako si Jen. Okay. Ako si mo Kaya karon. nga natanang Panahon isa. sa panahon na dito sa bagong Jerusalem. Dani lang ta. Ako balikan na ni mo ang Isayas. Ah. Pangutan na gibong ka ni Kristo ang pulay panahon na dito sa adlang pulay tubaga. Mutubag ra ko ana. Kadaya nga ka sharing ni ato Mahuman ka sa mahuman ko sa akong pangutana. Pwede ka makapangutana nako. Sige Kay sharing man ni ato. Pang pugo mahuman. Anyway, programa bitaw nimo ni. So akong pangutana sa Isayas 1:13. Ayaw na kamo paghalad sa kawan. Ay, dili sa nako na dawat ko nga pangutana. Tubaga sa niya akong pangutana si mo. Programa man nimo Brad. Di dapat ako may mangutana nimo. Unya, dili. It means nga nang mangutana ka sa kuha, mangutana pugos mo kay sharing man eh. Alagi unya nga lang, unya na. Muhuman sa ako. Dawat mo pangutana pero muhuman na sa ako. Verse 23, matag bagong subang sa bulan o matag adlaw pulay ang tanang tawo moduol kanako dito sa Jerusalem aron pagsimba kanako. Ang pangutanan nako si mo brother dapat matubag nimo. Panahon na dito sa bagong Jerusalem dito sa langit ang pangutana, giwala ba ni Kristo ari pulay kanuman ingon man dire nga ang tanang tawo moduol man sa bagong Jerusalem. Okay. Baga brother, Ang tubag. o ka ba ni Kristo? Gigamit mo ang Isayas 66:23 man niya. Ayaw ungot anang 23. Namay na 21. Sugod tas 21 daan. Tanawa ha? 21. Himuon kong mga pare o mga libita ang uban kanila. Oh. Namoy paring libita. Namoy paring libita. Bukuyog ko ninyo. 22. Kay ingon nga mulungtad ang tod sa kantor bagong langit o bagong yuta nga akong himuon nag-ingon ang Ginoo mulungtad usab hangtod sa kahangturan ng inyong mga kaliwat. 23. Mayong balita niya matag bagong subang sa bulan og matag adlaw igpapahulay ang tanang tawo. Kinsa man ang tanang tawo dumigingon way labot ang Kristiyano kay in the first place. Paminaw sa Brad, kay gatubag umago. Okay. Walay labot ang Kristiyano ani kay in the first place wapay Kristiyano ani. So pag ingon sa Biblia, ang tanang tao, buti pasabot naka-reference mga Hudyo, muduol kanako didto sa Jerusalem aron pagsimba. Sa nalang gali siguro buhol, wa mo kaduol. Nya Jerusalem na hinuon. Mato ba rin bagong Jerusalem bagong Jerusalem dito na nasa langit brad dili diri sa yuta. No. Mato ba rin kay ingon nga mulungtad hangtod sa kanturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon. Buta sabot di buhat Nako, madto ka. Sige, atong i-promote ng atong i-promote ng bagong langit. Sige, kadala lang ha. Matag subang ang pabulay ang tanang tawo moingon the words kani tanang tawo gyud sa tibok kalibutan, tibok universo gyud. Wato sa kong tabangan og musimba sa matag along subang sakyan ako nang giingon nimo nga bagong langit, bagong yuta. Oh. Kay matod nimo ang bagong langit, bagong yuta is mao maning sa kadali lang. Bagong langit o bagong yuta, no? Dito na sa langit, no? Kaya naman igsoon. Okay, sakyan ako nang imong dito sa langit. Tanawa ha. Sa langit. Sige ha. Adlan pulay na Brad, gibasa nimo diha ganito. asa kadali lang. Sakyan ako nang imong giingon nga asa nga uban ka. Sumato pa diri brother, kining mga pare. Kining pare sa panahon mo ning mga pare sa una nga nagtuog yun, nga nagsunod sa adlaw pulay. no, layo naman ka mo Brad. Abot ra mga pare. Akong basahon ha. Saksakyan ako nang imong giingon langit. Kadali lang. Alay, kadali. Sakyan ako nang imong giingon nga langit ha. Langit. Asa? Giingon ang tagalangit ang desisyon ha. Dara, tagalangit ang desisyon ha. Sakyan ako nang giingon nimo nga ang bagong langit, ako nang bagong Jerusalem mo na langit. Ang uluhan sa akong gibasa ang pagsimba dito sa langit. Pinadayag ang gipadayag 4:8. Tagalangit ang desisyon ha. Ang tagsa-tagsa may unom kapako og nalukop sila sa
mga mata sa sulod ug sa gawas. Wala sila hunong sa ilang pag-awit adlaw o gabi so ilang pagsimba balaan ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ang kaniadto ang karon ug ang umaabot. So ang pagsimba dito sa langit adlaw o gabi ana imong Sabado dito wa man. Ito, sa langit na siya, Brad. Sige, ako na mangutana kay bisita man ko nimo, dapat ako mangutana nimo dili kay ang bisita may pangutanon sa programa nabali ni. Brother Eugene, kay kanina samtang nag-comment ka na kay gihamon tamantika. Kagaay kog bersikulo nga naay words to words nga ang ano pulay Domingo. Pananglitan Brad, ug na ako'y mabasa Brad, magkatoliko ka sama sa imong giingon. Mayong balita, basa Brad ha? Lagi mayong balita. What if na ako'y mabasa, magkatoliko ka? Okay, pakitaay ko sa iyang cover. Okay, dara. Mayong balita yung giingon. Nara Basig dili. Mayong balita Biblia Sige. Basig dungagan na ninyo, Brad ha? So dungagan, ikaw pa akong pabasahon di ana sa imong Biblia para magkaingon kag wa gidungagan. Katong karaan nga Biblia, Brad. Wala gyud karan. Kanang imo may hawiran, kanang imong gihawiran. Sige ba, palihog kong basa na para ikaw jud mismo makabasa. Pero sabot ang giingon man gud nimo magkatoliko ka. Okay nimo? Good. Example. Saksi mo ha. Sa Biblia ka kon. Mapriso ka. Agoy. Sige, basa. Minaw sa Brad. Sige, basa. Kanang teksto nga imong gibasa diha karon, basahon ko na ako na diri og wala kanina. Ay ikaw, dili ko mabasa sa Biblia. Ikaw mismo mabasa diha kay abi pa lang moingon ka gipun-an ako gidugangan. Ikaw di ako pabasahon na nagyawiran ng Biblia. Basa para to masabdan. Naa sa Leviticus 23 versikulo 23 padulong 25. Ikaw basa. Ikaw basa. Dagit ang word. Ikaw basa. Sige, unsa to Leviticus 23 versikulo 23 padulong 25. Sige, ikaw basa. Leviticus 23 versikulo 23 to 25. Kapitulo 23 versikulo 25. Kapitulo 23 versikulo 23 padulong 25. May ikaw mo basa kay para masaksihan gani mo. Okay, atong basahon diri kung naabay ginatawag diri nga dapat Domingo gyud ang kaingon diri ha. Lagi. Ang Ginoo mingon na usab kang Moises. Ginoo na mo na, ang Ginoo gyud na mo lang ha. Sige. Tingna ang mga Israelita sa unang adlaw sa kapitong bulan, pahulay kamo sa hingpit. Unang adlaw pahulay ha. Unang adlaw pahulay. Nga ipahibalo pinagi sa tingog sa trumpeta. Pansing ko na ganayon. Ayaw kamo pagtrabaho o paghalad kamo mga halad nga sinugo. Alang sino? Wala may Domingo. Unang adlaw ha. Ana ang Dios sa unang adlaw pahulay kamo sa hingpit. Unsa may unang adlaw nimo? Unsa may unang adlaw nimo sa semana? Paningon ng Dios, sa unang adlaw pahulay kamo sa hingpit. Unsa may unang adlaw nimo? Domingo, pero wala sa ingon nga alip pulay. No, Roman na. Ana pa Brad? Sa 39 basa dia Brad, 39, palay ko basa. Sa 39. Okay, 39. Tawa, basa. Kapitong bulan, kung mahipos na ninyo ang abot sa inyong yuta, sa ulugan ninyo ang pahilin sa Ginoo sulod sa pito ka adlaw, ang unang adlaw ug ang ikawalo maoy nga adlaw singpit sa pagpahulay. Unsa man ang unang adlaw nga mo hingpit na igpapahulay? Okay, explain ako. Unsa man na? Domingo, Sabado. Explain sa nako. So, mato ba sa context ang pangilin sa bagong tuig. So, apotanan ako si mo, Brad. Na may giingon diri. Lagi, pangilin no. Pangilin no. Basan ako sa Alay, kadala na. Akong klaro na. Pangilin may gingod ano. Wala man po tayo mag-isgot. Sa ba ni, pangilin ba ni? Basta kay ang imong deklarasyon, kung naay mabasa nga ang Domingo adlaw igpapahulay. So ako lang nang i-confirm. Unsa man ang adlaw, unang adlaw diha nga mo hingpit nga igpapahulay. Dili, ako po na si mo, Brad, na gihamon ta ka ha,
naabay mabasa diri sa Biblia nga word sa word Domingo. Wala. Kana lagi unang adlaw, igpapaulang adlaw, sa unang adlaw. Okay, ang ako nga mo gani si mo naabay mabasa diri. Lagi, unsa mang unang adlaw, wala tayo mabasa, pero unsa may unang adlaw daw, Sabado daw, Martes daw. Mato ba ko Brad? Mato ba sa Mateo kapitulo 28? Dire klaro badakpan ka dire karon Brad. Okay, Ayaw sa gamba ka ng Mateo 18. Naata diya sa Levitico 23:39. Diya sa oto sa nang usayong, tagbaki na ambak-ambak. Tanong niya si mo ganina Brad, nga naa ba kay mabasa sa Biblia nga words to words gyud nga Domingo wala Dili, mabasa. lagi ang naa sa Biblia, ang prinsipyo sa Biblia, Okay. sabton, sabi mo na, ang prinsipyo sa Biblia, sabton ang gibasa. Sabton ang nasulat. Dili na ka kinahanglan pag mangutanag na pa ba word for word kay. Di klaro naman na, unang adlaw sa simana, sa unang adlaw sa simana nino, Mikulis. Okay, ang unang adlaw mo ang Domingo pero wala ingon dito nga magpalagay. Good! Okay, pangutanan ako si mo Brad. Na, unang adlaw, Domingo, hingpit na igpapahulay. Di balik nagkatoliko. Okay, dali pangutanan ko si mo. Dali lang pangutanan ko si mo Brad. Plakpa ko dire. Sige, Pangutanan ko go. si mo. Sako na yun. Dito, nabalaano nimo ang adlaw Domingo. Tubag. Nabay gingon nga balaanon. Ang adlaw naabay gingon dito sa bersikulo. Nabalaano nimo ang adlaw Domingo. Sige. Ay papulay. Basahon na ko ha. Basahon na ko ang Biblia. Ang naa sa Nehemias, Kapitulo 8. Asa? Hoy, agad. Daga na. Leviticus ta. Leviticus. Atong basahon na ko Leviticus. Dara, 23. Dili man ang mga Lagi, kami na lang. Ako na mag-complete man ako ni Tanan. Kaya aron ako makonteksto ba? Kaya na. Lagi, napatas Leviticus. Basahon na ko na. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises. Ingna ang mga ang Ginoo ginamulong ha. Ang Ginoo namulong. Ingna ang mga Israelita sa unang adlaw sa ikapitong bulan. Unang adlaw ha. Pahulay kamo sa hingpit. O himuon nga balaang panagtigom. So sa ato pa day ang unang adlaw sa semana, mupahulay ta sa hingpit og himuon pa yung balaang panagtigom. Kaya og binabalaan nga giingon man ang balaang panagtigom. Na 39 sa ika-15 ka adlaw sa ikapitong bulan, umahipos na ninyo mga abot sa inyo sa ulugan ninyo ang piyestas Ginoo. Sulod sa pito ka adlaw. Ang unang adlaw, gikawalo mo, adlaw, hingpit na igpapahulay, agoy, disgrasya giniron. Magkatoliko na gini, congratulations. Okay, gokdon ta ka sa mga imong gibasa. Okay. Gokdon ta ka sa mga ibasa, Brad. Gokdon ta ka. Okay, sadya kay miingon man ka nga adlong Domingo. Excuse me, Brad, excuse ka dali lang. Bila ko namulong ha, ikaw namulong ha na ganina. Kung ipa-confirm siya mga kag Domingo. Iwala akong naingon. Okay. Karon Brad, mo tanan ko. Ka nga adlong Domingo mo ay balaan nga ipapulay. Mo tanan ko. Ngano kamo man nga mga sibling nganong musimba man mo tag-usa ka oras. Tag-usa ka oras. Naabaday giingon ang Ginoo nga mosimba ra ta og sa kaadlaw. Ang deklarasyon sa Ginoo pahulay lang. Kadya sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Asa man hinasa? Brad, ang giingon sa Ginoo ay sapaw-sapaw. Ay sapaw-sapaw. Nagtubag mo ko. Ang giingon sa Ginoo pahulay. Ay sa pamina sa ba? Sa man mo sapaw mo nagtubag mo ko. Sa pagkasabot mo. Ang giingon sa Ginoo pahulay. Ang inyo nalimba mo. Ikaduha, wala magmatter kung isa ka oras ang pagsimba isa ka adlaw or tunarag oras. Mag-unsa man ang imong simba isa ka adlaw, apan ang imong pagsimba dili kinasing-kasing kay naa mo sa simbahan nga piki. Useless man na. Diba? Wala magmatter kung pila ka oras ang pagsimba sa Ginoo. Duha ba, isa, tulo, tunga. Sayo ka na ni. Sa kadlaw ba na? Ang importante nga gisimba nato ang Ginoo. Unsa man ang giingon sa Biblia bahin sa pagsimba? Ano na sa
Niingon Patay Brad. sa mo tupad na ko kay siring ni ato lagi unya na paluat nimo. Bet nangita ra jud ka ani og kan ban, ngita ra jud ka ani og kana bitaw palusot nga di ka mapapangutan-an. Muna sige ka og pangutanan ako kay ako mangutanan mo bro mag-og lisang ka. Sa basahon na kong Biblia ha. Niya sa Biblia kapitulo sa pinino sa kamu tubag paman ko siring ni ato pwede ganay ba sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 10 niingon busa magluhod ang tanang binuhat nga ato sa langit ug sa yuta ug sa ilalim sa yuta pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Mao nang inigsimba ng luhod ta. Asang pamuluhod anang bungbo? Dili sa blessed sacrament pamuluhod. Pagkatoliko na. Naon sa aday pulay nga okay ra nga dili ta matok simbahan ka okay mo tanaw si mo sa diha Wala na Brad. Ang imong deklarasyon ganina lang ha. Ang imong deklarasyon ganina pagkatoliko kag may mabasa may nanalo na. Sige. Dili lang wala pa kay sharing man na ako i-share po si mo karon kini dakpan ipit ka ani karon. Wala na. Kiss close na ta, kiss close. Gokdon ta ka sa mo. Kay nag-ingon man ka diha ganina nga sa panahon sa adeng pulay okay ra nga dili ta mo ato simbahan okay ang pangutana. Okay ra Brad nga dili ta sa balay mo simba. Panahon sa adlaw igpapahulay dili bata mo adtog simbahan okay ra ba? Oh. Sa inyong mga sabadista kung di mo adtog adlaw nabagali kato kong katabi ganina si Brad Jumil na iyang kauban niya si kailan siguro kasi kanang naibalig ngalan sa Facebook si Giovanni Obtina ba siguro na singana na mujuti man sa Sabado kay may na lang daw kuno so naara na binyo kung di mo mujuti bahala mo basta kaming Katoliko naasa mo ang balaod sa simbahan katikismo of the Catholic Church kung di ka kasimba sa adlang Domingo without a valid reason nakasala kag mortal nga sala gawas kung naka valid reason. Next question. Ako sa to pa Brad sa inyo na sa Katoliko walay labot sa tanan. Ay, wa man mo ilabot anang gitagaag authorities Ginoo nga mohimog balaod kana San Mateo 16:19. Kay og naa pala mo authority ana namo pero tanaw na to ang yabi sa authorization ha. Wa ba nagipadaplikitan ni San Pedro yatag mo Illinois. Brad, ako na sa'yo mga tanan ni mo, Brad. Wala na, kiss close na. Wala, kiss close na. Ako na po mga tanan ni mo. Ako na sa'yo mo. Pulihan na ito mga tanan. Pulihan na ito. Wala naman ka, napili naman ka. Pulihan na ito mga tanan. Pulihan na ito. Arik Isayas. Unya mi Nazaret. Ano? Pulihan na mo. Tanan sa sinaguga na adlaw nga papulay. Ano? Papasabot mga kisunan. Kadili lang ikaw nga moadto sa balay. Asa, Brad. Ako na po mga tanan, Brad. Pulihan na ito mga tanan. Pulihan na ito mga tanan. Pulihan na ito. Biblia akong gamiton. Pulihan na ito mga tanan. Unsa man ang adlong Domingo. Adlaw yung pulay man na. Paliw ko basa diya Brad. May balita. Ano? Mateo. Mga tana ka kung saan ng adlang Domingo, pahulay. Ikaw nagigaingon ganina. Wala, kiss close na. Mateo 28 versikulo 1. Basa diya Brother Jojen. Para masabtan nimo. Dire ipit ika dire karon. Unsa man Mateo kapitulo 28. Mga tana ko. Versikulo 1 basa. Ikaw may paminahon ako. Basa sa dira basa para masabtan nimo. Mateo kapitulo 28 versikulo 1. Okay, ako basa dire ako mabasa. Tanaw iso nahadlok na siya. Nakisi-kisi na si Brother Yosen. Nagkatawa-tawa na magkisi-kisi, Brad. Ato, siring man nga ito. Namangutana ka, mangutana sad ko. Pulihan na ito pangutana ba? Tapos sa adlaw nga papahulay sa padagbanag na sa buntag sa adlawng Domingo. Klaro kay Brother Yosen. Si Maria madiri na og ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan buto-sabot nga ang adlawng Domingo day mga kaigsunan Brother Yosen para masaad ka. Dili din na tig-atog simbahan ko diri, tig-atog sementeryo sa Biblia. Okay, tubagon ako na. Basaha. Kung mao manggaling ng tig-atog, tubagon sa nako na. Lagi tubagon sa nako na no, tubagon sa nako na no. Sa mutubag sa go. Ole. Mutubag sa ko. Lagi, mutubag sa ko. Anam, yawa. Ako naman. Collins, adlo ka mabasa? No. Mo kisi-kisi. Tubaga sa lagi ko. Idiribat na ka. Idiribat sa ko. Kaya
Ang adlaw nga unang adlaw sa semana di ana kanang naa sa San Juan 28:1 Imong gibasa. Paminaw sa Brad. Paminaw ko sa mga Brad. Ang Mateo 28:1 kaya naman kung sa diya kung basahon niya ang Mateo 28:1 masakpan man sa dito. Alagi akong basahon na, akong basahon. Paminawa akong basahon. Paminawa ha. Alagi ha, paminawa ko, paminawa ko. Ano, so, di man naminaw ni. Sa mo ni Brad. Paminawa ko ha. Akong basahon ako. Ya, San Mateo 28:1. Basahon ako ha. Paminawa ko. Paminawa ko. Dili Biblia akong gibasa no sa man taong kang. Paminawa ko ha. Ang San Mateo 28:1 kung mao man galing ang trabaho ating adtong minteryo. Di dapat nga ito magbinteryo kada Domingo kay naa protokol maganas Biblia. Wala man mo. 28 ka team. Diara 28:1. Pasahon ako ha. Kay ang kanang 28:9 diha sugat sa mga apostoles si Kristo gisimba adlaw dyan ang Domingo ha. Na unsa man ang Domingo nga gisimba sila base ani ni ang San Mateo 28:1. Mao na ang Sabat. Diara basa. Pagkatapos at ng mga Sabat sa pagbukang luwayway sa isa ng mga Sabat. Sabat yapon. Syakol. Dakpan ka dira kisi-kisi lagi ka. Kisi lagi ka. Syakol. Basta dia simple ya. Surrender na siya karon. Tawa. Sa surrender. Ikaw rin na surrender. Paminawa ko ha. Paminawa ko para magkasinagtanay ta. Sige. Ang San Mateo 28:1. Brad, sharing mo na ito. Brad, paminawa sa ko, Brad. Maria na dili na og ang lain Maria miadto sa pagtanaw sa lubnganan. O lagi, paminawa ko ha. Akong tubagon ako na. Tubag. Paminaw sa, tubag. Isipin sa babay. Minag ako. Tubag ha. Tubag. Paminawa na ko ha. Tubagon. Paminaw sa. Pelegre sa Pelegre. Paminaw sa, tumutubag sa ko. Alagi, sharing man ng ato. Paminawa ko. Paminaw ba kanino? Dili na ko basa. Mateo. Alagi. Biblia mo ka. Di mo na mo gamit trapugong bilaw. Dito ko nagamit ang referensya. Mo gamit ang referensya. Piti, di gani. Paminawa sa ko. Paminawa ko ha. Ang San Mateo 28:1 humansa nilabay ang adlang igpapahulay sa pagbanagbanag na sa adlang Domingo. Paminawa sa. Gusto mo ni ha? Alagi, nabasa ko. Nabasa mo kong Biblia. Kuman mo na ba ang adlang igpapahulay sa pagbanagbanag na sa adlang Domingo, silang Maria Magdalena o anahan ni Kristo, tapos na sa ba? Sa pakpak na, ano? Kung naman, ipakpak na ka. Usam na. Hindi ka namati. Brad, ayaw pag binastos sa imong kaugalingong programa, Brad. Kay ulaw kayo na. Kaugalingong imong programa, binastos ka, nakabisita, doon mo papamation. Mo dia ganina nga business sa Biblia kamo ato na sa Greek. Unsa man lang Greek de dala Biblia no. Original ko magali na. Unsa ano. Ang atong daganan dili pa ato. Ada di ka paminawa sa kuha, paminawa sa para masabtan nato. Wala jud ko mogamit din nga og kanang references kay trabaho ko bisag laparoon mag referensya magyapon mo manoo. So ari ha. Unsa man to? Ang San Mateo ang libro kani pakita to nito. Adlaw nga igpapahulay milabay na sa mga ubo pagkasayo ana Domingo no silang Maria Magdalena o mga ang kanina sa Biblia ba gingong Maria ba nangadto sila lubnganan karon ang pangutana kay nato dili ting adto ang nagmenteryo umano ana ninyo gihimo mga sabadista nga mangadto nagmenteryo nga in the first place gibuhat man nilang Maria Magdalena. Una ang atong kailangan ng senaryo ana sa San Mateo 28:9 Gisimba, wala na to sa minteryohan, nasdalan ha. Kinabanhaw naman na ginawa to. Nagmamat na nasdalan. Ganingon ang ginawa. Tindog. Ayaw ka mong kahadlok. Tindog. Pagpahibaway na ng inyong mga kauban. Wala, ang kaning mga sabadista nanghadlok pag-adlong Domingo. Now, sa may giingon ana San Mateo 28:1 sa Greek interlineal. Biblia, dinuripirin siya. Kay sa Grego nga pinulungan ana, niyan sa baton gihapon. Nara, basahan ako. Pagkatapos ng mga Sabat sa pagbukang luwayway, 28:1 na.
sa isa pang mga sabat. Sabat yapon ng Domingo. Stilan. Di dagan Pagkatoliko na labi. Pagkatoliko na. katawanan din oy. Katawanan kayo gamra kag isang nga nagkisi-kisi na ba. Pagkatoliko na lang lagi ka na. Sakoy na ka. Luway kikas. Kaya galingan nimang programa. Mga din na lang kanina. Version na kanayon. Tapos sa adlaw nga ipopulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw. Ana diri nabasa na ko ha. Humaan mo na ba ang adlaw igpapahulay sa pagbanag-banag na sa laing adlaw igpapahulay. Ana ilo, adlaw igpapahulay gyapon na Domingo. Sementeryo, no? Kundi bot pasabot igso nga adlaw sa Sabado di ay mao gyud ang adlaw nga ipopulay kanuma no. Tapos sa adlaw Asakyan ako na imo Sabado adlaw igpapahulay. Paminawa sa ko ha, Brad. Ako na po mangutana. sa buntag Hadlo po nga pangutan-on, Brad. Ayaw pagka-ulaw sa kaugalingan ng programa, pagtilaro ba? Kaga niya matibang no. No. Ako na po yung mga tana. Ako na po yung mga tana ha. Sige, ako na po yung mga tana. Basa. Isayas 1:13. Mga tana ko ha. Nag-Isayas. Mga tana sa mga sirring mga ato. Mga tana sa ko. Sakoy na ka na yung Mateo. 28:1. Sakoy na ka. Ako na sa mga tana. Dara. Oo ni ambag-ambag. Tana, paminaw siya ha. Noongon ng Isayas 1:13. Paminaw ha. Latina Vulgata na Biblia akong gibasa. Dara. Ayaw na kamo paghalad sa kawan og sakripisyo. Usa man ang ginagan Manila. Siring maganda nga to ah. Handok man sa mo basa. No. Usa man eh. Karuha kay. Mauning ka sa to na lang ka kay. Ulawan naman kas kaugalingon nimong programa. Wala na misal follow up ng Barcelona sa dayon. Asa, no. Usa man eh. Ako'y mangutana nimo. Ikaw mangutana nako. Programa ba nimo? Ang bisita dapat mo mong entertain. Dili kay ang bisita mo mong entertain nimo. Binuang mo ning nabali nimo umaron. 19 versikulo 31. Oh, 1:19 versikulo 31 kay dili man ka mabasa sa Mateo 28. Di ako na sa mangutana, Brad. Ako na sa mangutana. Siring maning ato. Nabali ning trabaho aron ang bisita na mo entertain sa kakaugalingong ga program. Okay na yun. Ang mga Hudiyo miyangyo kang Pilato nga balion nila ang mapatis sa mga tao nga gilansang sa krus nga kuwaon sila. Imo nila kini kay Biyernes man kadto nga adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang lawas dito sa krus. Sa adlaw nga ipapulay kisi-kisi nga karon. Wala ganin nimo gibasa ang sana gani. Sa ako na mga. Ako na sa mangutana. Ako sa mangutana. Ang akong pangutana mauli at maminaw sa. Magka maminaw, Brad. Gusto man nimo nga ikaw may paminawon ako. Ako na sa mangutana. 1:13. Adlaw kini nga balaan sa Sabado. Isayas 1:13. Ayasa ba mangutana sa konimo? Ang balita. Naunsa man di man ka magpapangutana, Brad. Paminawa ko ha, paminawa ko. Tara. Dila sa ko ng Isayas. Ari ko sa Lucas, San Lucas. Lucas. Okay. Okay, Brad. Mangutana ko ha. San Lucas sa S1. Tara. Ang uluhan ani paminaw sa ko ba kay mangutana ba ko ako tagsara ba ko mangutana nimo nya magsapaw ka Wala na dili na mo sa Isayas San Lucas sa S1 paminaw sa ko Brad paminaw ko ba wala pa. ayaw pagkaulaw sa kaugalingon nimong programa paminaw ko Ang akong pangutana si mga pasawon nimo ang Mateo 28 verse 1 lagi ay sa kadali lang ba Brad gitubag na ako na mo nang di ka makasagot eh samtang katubag ko anang sa Mateo 28:1 magsapaw man ka kani basasa be ako na sa mga tana ano
ako sa mga tanak. Isa lang ka pangutana ko agod. Bahala na mga tanak ka na kung forever and ever. Amin. Wala ni pangutana Brad. Klaro lang tingon. Asa man eh, asa man eh, programa ni mo na, ako mo entertain ni mo. Ano man eh. Asawa sa diha sa Mateo 28 kay maminaw ko. Diha sa mga balita. Bingon ha, ang maayong balita Biblia. Asa man eh, maminaw ka dili. Mayong balita gani Brad kay maminaw. Ang giingon sa maayong balita Biblia, sa pagbanagbanag na sa adlaw Domingo, human mo labay ang adlaw igpapahulay. Oh. Domingo ha. Aminawa sa. Ano sa sapaw? Gatubag naman ko. Gatubag naman ko. Ano sa sapaw? Quiet sa ba? Quiet sa. Quiet. Mura magkag-armalay. Ba ni Ron. Hindi na ba? Saan magkasabot ni mo? Nga wapa ko mga magtubag. Ba't na mga dayon? Ano sa man eh? Gusto kag katinawan o dili? Punta na galing ako si Mua. Alam mo. Kami ato si Mariama. Amintawa sa ko sa kuntubag. Tama lang ako sa pangutan ni mo. Pangunawa ko ba sa kuntubag? Dara, sa San Mateo 28:1, ningon, sa pagbanagba, ano yun na, sa pagkahuman mo labay, ang adlaw ipapahulay, pasabot na sa mga Hudyo, sa pagbanagbanag na, sa adlaw nga, doon kami na sa ban, unsa man yung magtubag, musapaw man kadayon. Sige, pre. Unawas ako. Usaw, pagka sinagtanay na to, anong trabaho, Pagani, Brad, kay taas ko kong pasensya, Brad. Nauban to rin, ni-out ako si mula. Ato, sa pagbanag-banag na sa unang adlaw sa simana. Ang question, unsa man yung sinaryuhan, ingon ka ganina nga, ating adto mo nagminteryo lagi, ingon adlaw ipapahulay. Now, kung adto nagminteryo, nga nung wala man na ninyo buhata mga 70 Adventist nga mga adto magminteryo sa adlaw Domingo. Direta. Ibasa na to na ha. Ano sa mo tumag pa ko? Wala pa ko mahuman. Wala pa ko mahuman ba? Ay, kakalilagan na lang. Gusto mo kakatinawan? Lagi ba? Gusto mo kakatinawan? Pahuman na sa ko ha. Pag gana sa verse 9, wala na sa minteryo. Naana na sa dalan. Ilang gihimamat ang Ginoo sa dalan. Gisimba nila. Kung saan lawa ito gisimba, paminaw sa baw. Paminaw sa tubag pa ko. Iba naminaw. Hindi makapasa. Ako basa, Exodus sa kanayon. Lagi, kadali lang ba? Hoy, ayaw sa sapaw. Unsa man mo. Anda din. Sa naminaw ni, gusto. Maayo lang mga tana, pero tubag ko di man naminaw. Ingon mo, dalan mo. Wala mo din na dalan. Ayan na, ay sa, paminawas ako ba? Paminawas ako ba? Brad, paminawas ako ha. Pero makasinagtan na ito ba? Maunang, sige, pangutana, di man ka mo, maminaw. Ayaw, pag binasto sa kaugalingan ng mga programa. Ayaw, pagsapaw-sapaw para magkasinagtan na ito. Brad, isunod ko sa imong programa para dili magbinastos. Gusto ko katinawan, gusto sa katinawan, ako sharing man nga to. So kung magtubag ko sa ako ang tubag, paminaw lang ko. Bahala makakauyan, paminaw lang. Kumuingon na bitaw ko na next question og mahuman na. Diya sa San Mateo 28:1, human mo labay ang adlaw ipapahulay, sa pagbanagbanag na sa laing adlaw ipapahulay, sa pagbanagbanag na sa adlaw, na unang adlaw sa simana, nangadto sila sa lubnganan. Pag-abot nila dito sa lubnganan, kaya wa naman dito Ginoo. Nabanhaw naman. Mutong na maulin sila, pag-abot nila dito sa dalan, gisugat nila Ginoo. Kung sa'yo naitabo sa verse 9, isimba nila ang Ginoo. Niingon si Kristo, ayaw ka mong kahadlok. Tingna ang inyong mga kauban, pangbawa. So ikaw, hadlok ang Domingo niya, ang Ginoo niingon, ayaw kahadlok. Karon, unsa maning Domingo nga ilang gisimba? Dara. Sa Tagalog, interlineal nga Grego. Sa Grego nga, pinulungan, gitawag niyan sabaton. Sabaton, gihapon na. Sa translation sa Tagalog ningon, at pagkatapos ng mga sabat, at sa isa pang mga sabat, sabat gihapon ng Domingo nga ilang gisimba. Ako na po yung nangutana. Ako na sa mangutana. Ha? Sa gidungagan na raw. Gigamit ang magaling ng bakalares Greek interlinear. Gusto ka mangayog. Kopya ni gaan ta ka.
Brad, paminaw sa Brad. Ano niya ito magkasagrip, Brad? Mao man ay original. Abon bitaw basahan mo sa Biblia og kanang mabasa mo ini mo. Asa man na sa Grigo, na sa Grigo. Unya gamitan mo Grigo, masuko na noong ka. Asa mo tinuodan ni? Doon na ka. Ako na sa mangutana. Isa ka pangutana. Isa ka pangutana lang. Ya. Dali lang. Hinawa ko. Isayas Wala pa tanuman. sa Lucas 1, sa Lucas 6:1. Ako na, isa lang ka pangutana. Isa lang ka pangutana ko adin. Pagkaman ni Wana. Pagkaman ni Wana. Tana ko Yara, tana ko lasa niya yung pangutana kay man man eh. Simple man eh. Isa lang. Hindi nga ikaw. Ako dili ka mo ano man. Adlo ka mo aksik ng mga tanak kasi mo ha. No dili man Brad. In the first place Brad, di ko mahadlok pangutanon. Ikaduha, may explain ako. Ikaduha. Program nimo ni dapat ako imong entertainon kay ako ni sulod mangutana ko. Lain jud kayo no, ga program ka dayon ikaw may mo entertain ako. Ako mo entertain nimo. Lain eh. Sige ni. Pagsugat nila kay misimba man ang mga apostoles kang ginusos aputan na simbahan sila ni adto wala man mag-repair na nagdahil simbahan as well as gisimba kaya simbahan katoliko besan pag mo simba Brad paminaw sa ang simbahan katoliko ay paminaw sa ba saon man nilang saon pagkasabot nimo nga magtubag ko musapaw mo kadayon oy ayo ganun ani ba diya sa dalan wala man ay building at mga nanulod sila diana kay diya sila gasimbawa man ang simbahan katoliko besan pag-asa mi mag-abot basta naalay pare pwede magmisa ni sa galinig nas punuag ng ka basta naalang ang pare adlang Domingo wa mag-repair dito ta kanay di tapos do magmisa dire ka wati simbahan as well as nay tao as well as nay pare pwede now ako na sa mangutana nimo Yara wala pa ayo sa wala kasara man niyo usara man ako pangutana di naman ako ka masugot pangutanon sabot ay Brad ang adlong Domingo dili dai along kulay dai ikaw may gaingon ganina sa Leviticus 23 to 39 nya imo na po nang idinay magkatoliko na oy Unya kay wala man nanalo na. Unya ko di otso no Brad. Ako na sa mga tanan nimo, kay agoy na unsa man ni lain man pud paminawon Brad nga imong programa ako mo entertain nimo imbes ikaw mo entertain ako kay sulod mo ko bisita mo ko nimo. Sige tundan na. Ako mo tana. Dia. Sabto na tika karon. Sa San Lucas 6:1 ang uluhan Latina Vulgata ha. Ningon, Jesus batok sa mga Sabadista. Ikaduha, laing batok sa mga Sabadista. Ang pangutana ko mao, base sa nadungog nimo sa gibasa nako sa Biblia, kinsay gibatokan ni Kristo ang mga Sabadista? Yes or no? Sabadista, kaya nagpapatan gibatokan na ang Sabadista, gibatokan ni Kristo. Ako morning dili na sa lagi mo maminaw lagi. Mo tanan na sa mga sa panahon ni Hesus nabay nagsimba sa nang Domingo. Sa panahon ni Ginoong Hesus nabay nagsimba sa adlaw Domingo? Naaba wala. Mga apostoles diay kana San Juan. Asa pa nila sa mutubag ko mo sa pa magadayon. Wa pagali ko na magtubag sa bawan ko nimo. Merong litra parang daan sa kong tubag. Mana rin ka? Ang sumuli. Matubag ko ha. Naanabay nagsimba sa adlang Domingo panahon ni Kristo. Yes na! Katuloy mga apostoles. Kanin mo ito adlang Domingo? San Mateo 28 na ibi. Noon siya, butawin ni siya. Hindi man nagbasa. Domingo. Pero gibatokan dyan mo sa Ginoo. Gibatokan dyan mo sa Ginoo. Saksi mo ha mga viewers. Gibatokan sa Ginoo. Last na pangutana. Last na pangutana. Last na pangutana. Last na pangutana. Okay yang. What? Kasi buhat Kapitulo 13 verse 13. Sa panahon ng ni Kristo. Oy, sa panahon, di ba, imong pangutana, imong nani ha? Sa panahon ni Kristo na di ba, imong nani imong pangutana ha? Klaro kayo ha, kung tupago na. Sa panahon ni Kristo na ba nagsimbag Domingo? Ikaw mismo basa para makahibaw ka. Maminaw mo Brad. Apo ta na Brad ganun dili makaminaw to. Ikaw man din maminaw. Pag ako na magtubag, sige sa sapaw.
Isunan. Okay. Naulaw na lang to imong amigo, imong kauban nga babae dire ganina si kumin-kumin karon wa na. Ganahin nimo ba? Ang problema ka maminaw kung ako na mutubag. Ikaw ra man ang maminaw. Nya ko pa baluho ni mo maminaw. Okay, buhat 13. Adi sa ayaw sa nang buhat 13. Ako sa tong klaroon tong giingon nimo nga sa panahon ni Kristo, nabay mga apostoles nga nanimbag Domingo at ayaw sa nang buhat 13. Wala naman si Kristo ana. Radyo Jen, mura ka bata nga lima minaw. Ikaw rin lang wala data di maminaw. Takatakara gamba ka ng mga bersikulo. Buhat 13. Buhat 13 layo naman ka na. Trece, dire ka na paminaw. Kaya dire malamdagan ka ni karon. Buhat 13 verso 13 ka na yon. Si Pablo ug ang iyang mga kauban bilawi gikan sa Papos ug miabot sa Pergas sa kayutaan sa Pampilya apan si Juan Marcos mibulag gikan dito sa ug mibalik sa Jerusalem 14. Gikan sa Perga miadto sila sa Antikia sa Pisidia ug sa adlong ig papulay paminaw. Misulod sila sa sinagwa ug milingkod sila dito. Sabado gyapon. Unsa nga bersikulo na? Unsa nga bersikulo? Unsa bersikulo na? Adlaw. Unsa nga bersikulo na? Unsa nga bersikulo? 13. 13 Padong 15. Padung 15. Nadiri sa kuano? Nadiri sa tawag ani ni ang 13 padung 15. 13 padung 15. What? What? Buhat 13 dayon bersikulo 13. Dili, buhat kapitulo 13 verso 13 paingon 15. Paingon 15. Sa adlaw magpapahulay misulod sila sa sinagoga milingkod dito lingkod man. O may simba. Tanaw na to ang senaryo ha. Paminaw sa ang klaro nga giingon nimo ganina. Ang klaro nga giingon nimo ganina sa panahon ni Kristo naa na ba nagsimbag Domingo. Sa brad ayo ambak aning buhat 13 kay wala naman si Kristo ano ni kayab na mas langit. Paminawa ko ha. Ang deklarasyon nimo ganina naabay mga apostoles ni Kristo nga nisimba sa adlaw Domingo sa dirang naa pa si Kristo sa kalibutan. Ang tubag, yes, naa. Ikaw mismo basa sa Biblia para makahibaw ka. San Mateo 28:9. Agoy, tanawag giputol nagbasa mo isinan. Sige putol nagbasa. Muna itubag sa imong pangutana. Ayaw ko dadana ka San Pablo kay kanang ka San Pablo kay mabasa ni Simba rin. Lingkod rin na. Paano sa tanawa? Wala niya gisumbay o basa misang giputol niya sa verse 13 niya gibasa wala No, ayaw lagi anang ka San Pablo kay at that time wala na si Kristo ana to anag langit di kayab na. Ang imong deklarasyon ganina na abay mga apostoles nga nisimbag Domingo sa panahon ni Kristo man ikaw mismo mabasa para laing sakoy na sa imong taburon. San Mateo 28:9 balaw kog basa. Okay, Brad. Gusto nimo Brad nga litra po litra nga simbag yun? No. Nga Ang naglingkod? ako ba? Ikaw mismo ganina. Ganina nga, di ba nangutana ka nga naabay mabasa sa Biblia nga panahon ni Kristo. Panahon ni Kristo na ay mga apostoles nga nisimba sa adlaw Domingo. Akong tubag naa San Mateo 28:9. Wala tubag nako. Ako sinano ang iyang ingon ganina nga si Pablo daw kuno nga nilingkod sa adong pulay ato pabasa na to si mga misibo siya. Ayaw sana kay ang kanang senaryo Brad wala dugay na si Kristo sa kag langit ana. Kadiri pa man ta sa imong mura mo tagbaki ani gambak-ambak kaning tungoda noon. Ang gamit ra ba ka ng tekstuhan mo din? Wa mo laban pero at least nga gibatukan ni Kristo sumedista. Wala. Akong klarohon ba? Itong klarohon ng issue ba? Ang ingon ni mo God nga naabay bisan isa nga mga apostolos nga nanimba sa adlaw Domingo sa buhang naapas Kristo diri sa kalibutan. Ang akong tubag na San Mateo 28:9 mao na tubag. Okay, ako lang basa diri ha. Buhat 13 verso 44 kay lagi nang buhat 13 kay dili gina layo ra kay na. Takon pa ni karon. Buhat 13 verso 44 simbag. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo
o ni Bernabe og mingon sila kinahanglan kamo nga ang unang walihan sa pulong sa Dios apan kay gisalikway ni gisalikway man ninyo kini wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon biyaan kamo namo og mangadto kami sa mga dili o diyo no so, mismo kani Brad si Pablo ming simba sa anong pulay nga Lagi pagbayaan ba manggalon niya mga Hudyo kay wala maminaw niya. Tanawa ra. Buhat ka 13 verse 24 makanayon. Luya. Paminaw Brad. Og sa pagkasunod nga adlaw nga ig papulay hapit ang tanang nanagpuyo sa syudad nakatigom sa pagkapatalingog sa pulong sa Dios. Ayaw ko ging libra nga naglingkod ra. Na King James version ni nagsimba sila nagpatilingog pinagi sa pulong sa Dios. Areta. Senaryo Japon, senaryo. Buhat 17. Buhat 17 ha. Ya, buhat 17. 17:3. Ada atras tas 1. Niagi si Pablo og si Silas sa Amphipolis og sa Apolonia. Buhat 17 ni, buhat 17. Aminawa ha. Buat 13. Dili, lahi man na sa 13. Sa 13, naapon na hitabo, ana, dili na anang hitabo sa 17, oh, tanawa ha. Paminawa sa, Walagay. ko, kay, aron makasabot ka ba, kapuslan da ambak-ambak kag sitas, mo ambak sa kaglaing sitas. Si ambak Paminawa ko ha. Dito, paminawa, ingon sa iyang nabatasan, niadto si Pablo sa sinagoga. Dito sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, sa gibuhat niya. Nakiglantoge siya sa mga tao pinasikad sa kasulatan. Ang resulta, unia, 5. Nasina ang mga Hudyo. Kinsa ning mga Hudyo nasina? Na mahulay sa badista. O gitigon nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimog kasamok. Wala mga sa badista, sirag himog kasamok. Brad. Ako na po mga tana, Brad. Gibantik tani. Laina po ning program ka din ako ma-entertain nimo. Agoy, tanawa. Kapag na dili na sa mga 13. Ako na po mga tana, wala man nilabot ng Malungon nimo Brad. buhat sa atong imong pangutana. Malungon naman ni Bok. Dili man kami 13. Surrender ka. Agoy, tanawa, surrender na siya. Surrender ka? Dili Ano man palungon ba? Pangutana ko ha. Last na pangutana. Last. Isaias 1:13. Ako, wala na. Biblia ha? Pangutana ko kay programa na nimo. Ako na sa ganin mga tana ko dili lang ito ra por No. Sige ra mga pangutana ba? Dapat ako mangutana na sa nimo. Maminaw sa akong side. Isa pa dili manggod sa maminaw sa akong pangutana. Ang imong ipatinawan ang imuha. Kanina Brad, ako Brad, di ko. Naminaw dito ko sa mga Brad. Di ako'y mangutana last na lang, last ha. Isaias 1:13. Last na lang yun. Isaias 1:13. Nyara ha, ayaw na kamo paghalad sa kawang o sakripisyo ang inyong mga duluntanan, ang bagong bulan, unsa kuno'y gidumtan sa Ginoo, ang bagong bulan, o ang Sabado. Ang pangutana na kumao, unsa may gidumtan sa Ginoo, ang Sabado, Domingo. Isupak niya ang adlaw nga ikulay misan dili na sa maminaw sa kuha. No. Brad, akong pangutana mauli. Nasasayahan dili No. Akong pangutana mauli. Mateo ganun man. Gipangutanan ako siya ganina sa Mateo sa buhat 13 ang ibasa niya 13 wala may padawin sa 15 no, wala nasakpan sa dito ganina sa Mateo 21 nabasa na ko siya nga gipangutanan ako siya nga kanang ingon niya ganina nga ning sugat ning Kristos niya ning simba sila pwede na ako simba sa kahoy bignan ako sila nga sa Padre Brad sa panahon na sa Apostoles Dabay Domingo sa una ingon ko nga Dabay Domingo abutan na ito magsimba na nga Domingo ingon niya Apostoles pabasa na ko ganina sa
buhat Kapitulo 13 versículo 13 patong 15. Mo ba ako sa lang tikto. No? Dili na sa maminaw mga kaigsunan, tanawa. Nako na Brad nga gispak-supak kini mo ang laos muyod. No. Brad, Diya. mangutana ko ba? Kay problema man nimo. Gusto man nino nimo nga ikaw may mangutana nako. Yan. Tinuuya kay nimo ani. O galingan nimong programa o na unsa man ni. Kay gusto man gud ka Brad, clarify na ko ni ha. I-clarify na ko ni. Kay gusto man gud ka Brad nga ikaw ra nga paminaw sa imong side dili na ko. Wala man ko mangutana ako rin paminawon sa akong side. Wadyo ko gaapan sa paminawon ko nimo. Nga ako lang ba, be responsive lang sa akong pangutana. Kay in the first place, this is your program. Entertainan ko nimo. Di ka ikaw may mo-entertain. Di ka ako may mo-entertain nimo. Tana ko sa mangutana ha. Dili na yung ikaw ra pumiti mangutana unsa. O last pangutana. Last pangutana. Dinhi sa Isayas 1:13. Gidumtan sa Dios amahan ang adlaw Sabado. Ang pangutana, unsa may gidumtan sa amahan ang adlaw Sabado, adlaw Domingo? Wala man ganin itubag ganin sa kuha ganin ang pangutanan. Ano unsa di naman mo tubag mo ani nawa na. Dad pagkaulaw Brad, di problema nimo ni Brad. Wala na. Okay, next pangutana. Okay, mo tayong pangutana kay wala man ka nakatubag sa pangutana kanina. Tubag lang. Unsa gidumtan sa Dios amahan base sa Isayas 1:13, adlaw Sabado o adlaw Domingo? Domingo. Basa. Anong populay? Basa balik. Ayaw na kamo paghalad og mga halad nga sa akawa nga sakripisyo. Nga sakripisyo. Ang inyong ako basahan balik ha. Ayaw na kamo paghalad og kawang og sakripisyo. Ang inyong insinso akong gidumtan ang bagong bulan ug ang Sabado. Unsa gidumtan ang Sabado o Domingo? Sa tao. O ang Domingo. Nabay Mga Domingo. pangilin. Nabay Domingo na basa na ko dire. Ano man? Ang adlong Domingo, dili na ano yung populay sa Ginoo. Balik basa. Ayaw na kamo paghalad og kawang nga sakripisyo ang inyong mga insinso akong gidumtan ang bagong bulan ug ang Sabado. Unsa gidumtan? Ang Sabado ang Domingo. Base sa mga dungog. Domingo, sabi ko na tinuod nga lang yung populay. Sa ato pa ang Domingo na imong Sabado karon. Ang Sabado, iya sa Dios amahan. Ang Domingo, iya sa Yawa. Sa ato pa do na imong Sabado ning Domingo ron. Goy, giotro man nimo. Balik ko na kog basa. Ayaw na kamo paghalad sa kawang og sakripisyo. Ang inyong ang inyong insinso akong gidumtan ang unsa gidumtan? Ang bagong bulan ug ang Sabado. Base sa akong gibasa unsa may nadungog nimo? Gidumtan ang Sabado, gidumtan ang Domingo. Gidumtan sa Dios ang adlang Domingo kay dili na tinuod nga ang adlaw nga pulay. Ang tinuod nga lang pulay matud pa sa Exodo 28. Balik ko na kog basa. Ayaw pa bungol-bungol. Balik ko na kog basa. Ayaw na kamo paghalad sa kawang og sakripisyo. Ang insinso akong gidumtan, ang bagong bulan ug ang Sabado. Question sa nung nadungog akong gibasa unsa gidumtan, adlaw Sabado o adlaw Domingo? Domingo. Balikon japon na kog basa. Ayaw na kamo paghalad og kawang og sakripisyo ang inyong insenso akong gidumtan ang bagong bulan ug ang Sabado. Unsa gidumtan? Ang Sabado Domingo? Domingo. Balikon na muna kog basa. Paminawa jud mayo ha. Damoy Domingo dire. Paminawa. Ayaw na kamo paghalad og mga kawang nga sakripisyo. Ang insinso akong gidumtan ang bagong bulan ug ang Sabado. Unsa na dungog? Sabado gidumtan o Domingo gidumtan? Unsa nga libro? Isayas 1:13 Latina Vulgata Limon Señoria paggamit ni Bacalares. Ipakita sa kamera. Dara. Pero nga pagpakita. Ay pagkita. Mangayo kag picture ane, picturean ako ni, isa na ko sa imo. I-PM ra ko kay di ako makita ni mga lan. Mara, kaning gibutangan ako blue. Basaw na ko sa Biblia, Brad. Ano na, mayong balita man na, Latina Vulgata man na ako. Normal wala na dia. Dili na siya
Agoy, tanawa. Pabungol-bungol man ka, Brad. Magpabungol-bungol man ka. Gibuhatan ninyo nga libro, klaro kayo. Di Kasi mo autora na na. libro, Biblia. Sige, Biblia. Di ba ni libro, Biblia man eh. Basaw na to rin, Biblia po, dire. Diya na lang. Sa ng Biblia. Di man ka madawat, Di na lang ko ni pamugos ki. Looy po. So, ari lang ko. Kaya nga ta ganito. Dire ko. Laing pangutana, dire ko. Hebrehanon, 4. Ito basahan na, Hebrew 4. Gigamit Japon ninyo ni, Kana imong Biblia mo yato basahon. Hebrehanon Sige. 4:8. Ikaw kung may basa. Ganon, 15-8. 4:8. 4-8. Basaw na to. Hebrewanon, Kapitulo 4, verse 8, dire na yun. Ay kung Diyos ay nakahatag pa kanilag pahulay, dili na unta ang Diyos. Mag-iskot pa og laing adlaw. Kung pangutana mao na kung pangutana na. Wala day nakahatag si Josue og pahulay ngadto sa Dios. Yung sao? Kay kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay, ang Dios di na unta mag-isgot og laing adlaw. Wala day nakahatag si Josue. Ang pangutana na ko, Brad, unsa maning laing adlaw nga gihisgotan sa Dios? Laing adlaw ha? Sa Hebrewanon. Night cheater. Kay coach. Cheater. Biblia. Kay coach, nagatudlos pilid. Ano po? Tubago Sige. na po. Hebrewanon po. Hebrewanon, Kapitulo 4, verse 4. Tubago na po. Laing adlaw, unsa maning laing adlaw? Unsa maning laing adlaw? Paminaw sa. Kay sa usa ka bahin atras sa. Kay sa usa ka bahin sa kasuguan, sa kasulatan, gisikutan ang ikapitong adlaw. Gisikutan ang ikapitong adlaw. Nanaya ka diri sa kwan, Brad. Wala ko mangutanag, ikapito ba? Ang akong pangutana ba, unsa maning giingon dinhi sa Dios nga laing adlaw? Lunes ba ni, Martes ba ni, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, unsa maning adlaw nga laing adlaw? Tambak mo ka. Niambak ka. Ikaw naman na niambak. Ang akong gigamit nasa 8. Nasa 4:8. Nga niambak ang 4:4 nga wala man di ba na mo basa. Ang akong gipangutan na sa Hebrehanon 4:8. Unsa man ang laing adlaw nga gihisgotan sa Dios? Lunes ba ni, Martes, Miyerkules, Huwebes, unsa man ni? Kung saan mo pagkabaluan na, Brad, kadili man mo basahon akong side. Atras 4 basaha dira. No, ayos nang ambak ka ng 4 kay naman ko sa 8 nakapokus. Naman ko sa 8 nakapokus. Ang sa 8, unsa mga adlaw diha ang giingon sa Dios nga laing adlaw, Sabado, Domingo, Lunes, unsa man ang laing adlaw? Pasunod na Brad, basaha Brad. Ube? Laos. Laing adlaw. Wamay, Brad, ang sanoy bilingon naman, busa nagpabilin pa nga naay adlaw igpapahulay, das noy bilin nagpabilin Japon, pero sa 8 laing adlaw na. Naara gyapon ang adlaw igpapahulay, pero laing adlaw na. Ang question nako sa maning adlaw nga laing adlaw na pahulay Japon. Dili yung kakaiksa sa na berslo Pero sa mo basa. lagi nga di ka kaikyasan eh. Sa bersikulo 9, nagpabilin pa di ay nga naa paghihapoy adlaw igpapahulay, pero sa 8 maklaro nga laing adlaw na. Ang pangutana nako, unsa man ang laing adlaw nga pahulay ra gyapon nagpabilin? Okay, tubagon ako. Hebrewanon, Kapitulo 4, verse 8, ako lang basa na yun. Kay kon Josue nakahatag pa kanilag pahulay ang Dios dili na lang unta magiskot sa laing adlaw, noibe. Laing adlaw. Unsa man ning adlaw? Unsa man ning adlaw mo tanan ko. Ako na pangutana nun. Nagpabilin. Dili. Otro na ko ayo sa katawa mo na nga mura ka gimungon sa awa ba nga sige katawa. Pero nagyungungan dahil na siya was kilo doon, gahunghong nimo. Kay kon si Josue nakahatag pa kanilag pahulay ang Dios dili lang unta magiskot og lain pang anang pula pangutana. Laing adlaw. Unsa man ning adlaw? May na yon.
busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitigana alang sa mga tao sa Dios. Tanawa Sabado ni Brad. So nagpabilin dahil gihapon base sa 9 no. Sabi na, base sa 9, nagpabilin dahil gihapon ang adlaw igpapahulay pero sa 8 laing adlaw. Ang pangutana ko, unsa man ang adlaw nga laing adlaw nga nagpabilin ra gihapon? Sabado ba na, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Next pangutana. Kaya natubag niyang pangutana. Ang pangutana mao niya, unsa man ang adlaw nga nagpabilin pang adlaw igpapahulay nga giingon sa 8 laing adlaw. Unsa man ang laing adlaw? Kadi ba po nato na ma-prove na Sabado ra gyapon kay nabaday laing adlaw Sabado ra gyapon. Unsa man ang laing adlaw? Okay. Dire dapat yung kadekron Exodo 20. Verse 8 dire na kanayon. Hinumduman mo ang adlaw ng papulay aron sa pagbalaan nini. Next pangutana. Lagi, wa mo ko mangutana kung sa gipahinumduman ana. Ano ba yung mahulay? Sa kanang naaba sa 8 ba? Sa 8 ba? Di ba nag-ingon ang Diyos na maghimo sa laing adlaw? Sa kanang laing adlaw diya, imposible man nagsabado na kang laing adlaw. Sabado, ragyapo, di na laing adlaw. Kanang mo ingon dito kay nga Brad. Ang atong meeting ron Brad, visit nato ni sa laing adlaw. Alang-alang mag-meeting tag laing adlaw. Huwebes man ta karon nga. Maglaing adlaw, Huwebes ragyapo. Ana, unsa man ning laing adlaw nga giingon diha nga nagpabilin ba gyapon igpapahulay pero laing adlaw unsa man ning adlaw? Martes, Miyerkules, Huwebes. Bago na nako. Nakay mo kita basada sa listahan sa mga pulong sa unahan sa Revelation. Matod ba diri? Adlaw igpapulay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado now. Pagita pa nako sa kamera. Sabado. Nakay mo kita dra Sabado. Alagi gituwas mo nagbasa wala. Gituwas mo nagbasa wala. Index basa. Kung basa og tiwas sige putol man nimo na. Adara ha. Okay. Adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado. Giisip kini nga balang adlaw sa mga Hudyo ug gidili ang pagtrabaho nining adlaw. Ang nag-isip na ani mga Hudyo, ang question ako, Hudyo ka dili? Okay. Apuntanan ako. Hudyo signisos dili. No. Ikaw, imo magigamit ni. Isip tubag sa kong pangutana, unya, dili ra ba nimo pasar kay ngano? Dili ra ba nimo pasar kay ngano? Naday laing adlaw sa Sabado ra gyapon. So akong pangutana, kay imo man giputol, giingon man di nga, giisip ni nga adlaw igpapahulay sa mga Hudyo. Ang pangutana na to, Hudyo ba ka? Yes or no? Unya, ibalik na ako akong pangutana mo. Sige ni Hudyo dili. Ayos ako pangutana. Ang ako pangutana ba? Hudyo ba ka? Yes or no? Wala ka, Brad. Next pangutana, Brad. No. Muna akong pangutana lagi. Ito ba ako? Hudyo ba ka? Yes or no? Unya ko, ibalik na ako ang imong pangutana. Sige ni Hudyo Ayun ko, balik ka. Sharing maning ato. Yes or no raw? Dili na kinanglan. I-explain mo. Hudyo ba ka? Yes or no? Hudyo po na siya, dili. Yes or no? Naunsa mo ako rin pangutan-o ni mo nga ikaw may kong pangutana. Ang akong pangutana ba giingon man sa listahan sa mga pulong mo. Di man di pasado anang atong gigamit kay Hebrehanon 8 pa din may kay ngano man. Laing adlaw dai nang Sabado ra gyapon di na laing adlaw. Wala, ganawa giingon diri adlaw igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa semana open and close parenthesis. Giisip kini nga balang adlaw sa mga Hudyo. Kinsa nag-isip? Mga Hudyo. O gidili ang pagtrabaho aning adlaw. Question. Hudyo ka? Yes or no? Ako? Yes. Hudyo ka? Pero paminaw Hudyo ka? Wala ko naman. Intel. Disgrasya ni. Okay, ako na sa mutan na. Brad, giingon sa listahan sa mga pulong ha. Giisip ka na nga balaang adlaw sa mga Hudyo. Di man ka Hudyo, nag-isip-isip ka, nagbinuang man eh. Ha? Giisip na nga balaang adlaw sa mga Hudyo. Una dili man na, di man ka Hudyo para mag-apil-apil ka na. Pinoy man ka. Okay. Hintel ko. Paminaw sa Brad. Hintel ko, pero Tabang sa mong coach. sa aling pulay. Now, ako na sa mangutan na. Natubag na ako Hintel ko. Pangutan ako. Sige ni Jesus. Hudyo, dili. Yes or no?
Hudyo si Ginoong Hesus pero wala siya mutuman sa balaod sa mga Hudyo. San Juan Kapitulo 5 versikulo 18, gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado. Bungkag Paskalyon. Wala, sako. Tubag niya, Wala. Brad, naa sa gipatlayag Kapitulo 3 versikulo 9, kadtong mga sakop ni Satanas nga nagpakahudyo. Disgrasya jud ka ani. Sakoy Next pangutan na Brad, kinatubag na kung pangutan na. Sige, kabaw ko nga nangita ra man kag bikil ani para makapangutana ka nako. Di, ba pangutana ta mas mahimo nimo. Nasundo na to siya matod pa subang 14 siya mo ang dalaw nagmotoran ni bantay si Jesus sa alang Sabado, bantay po to sa alang Sabado. Tubag. Ug dili ka dili ka katawan ni Ginoo. Tubag. Darang tubag. Ang gibuhat ni Okay, Kristo, wa siya magbantay sa adlaw Sabado. Kung sa gibuhat niya, San Juan 5:18, gibungkag niya ang adlaw Sabado. Wa gyud bantay na itabo. Kay gibantay pas Kristo sa adlaw Sabado, gidaig na sus parisiyo. Kung sa gihimo ni Kristo, gilapas niya ang balaod sa adlaw Sabado. Adlaw igpapahulay. Unya si San Pablo, niingon siya. Kumina siya. Si San Pablo niingon siya. Sa una, nag-isip ako ana. Kung ipasikan pa sa balaod ang pagtuman, wadyo ikasaway nako. Pero, tungod ni Kristo, giisip ko ng tanan nga Yes, kaya pilkas na ba? Tao kay dili. Okay, Justice. Kapitulo 12 verse 13. Pangutanaw ko si mo Brad, tao ka Brad dili. sa Mangutanaw ko sa imo, tao ka dili. asa nga bersikulo? Ecclesiastes 12:13 sa di pa nako pasahon. Pangutanaw ko si Brad. Da kanang Ecclesiastes, retirado nas mga Hudyo, wa pay Kristiyano anang tumulba. Pag ingon pag tao, retirado ra nas mga Hudyo, kay ang mga Hudyo sila ray nag-isip sa ilang kaugalingon nga sila ray tao. Kadtong mga dili Hudyo, giisip to nila mga limatok, muna lang patakaran. Ikaduha, naa pa gyud na sa Deuteronomio Kapitulo 5 versikulo 15, nga gihatag lamang kanang adlaw igpapahulay ngadto sa mga Hudyo. Wa gyud labot ang Pinoy ug Amerikana. Ecclesiastes Kapitulo 13, 12 verse 13, dakpan ka ni karon. Dakpan, na pulis ka, kamanakop ka. Ngadto sa paghukom, uban ang tasatag sa katinago, nga butang bisan ang mayo kun bisan ang dautan. Kung ikaw Brad, nagsupak-supak ka, Brad, President karon. kung maong galing ng trabaho ag magsupak-supak, maigo ana di. Number 1, si Kristo kay gasupak-supak man. Panahon pagbalik kino verse 13 na kanayon. Dakpan ka ni karon. Kini Sa mao pulis ka, Brad, kamanakop ka. paminaw sa Brad, paminaw sa. Pwede mo kasi mga kay dili mo Naminaw ko. Go ahead, go. Okay, paminaw. Ecclesiastes 12 verse 13 karon. Dakpan ni ka ni karon. Unsa, tanod ka, Brad, Kini mao kamanakop ka. Paminaw sa lagi. Paminaw sa mo ang problema sa mo kasi mo ka maminaw. Sir, madi Kini maminaw. mao ang katapusan sa butang. O tanawan ni sorte na sad, gabasa ko gani. 13. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na. Kadluki ang Dios og bantay ang iyang masugo. Kay kini mao ang tibok nga katungdanan sa tao. Usa ko no, katungdanan sa tao ang pagbantay sa anong pulay. Next pangutana. Unsa pangutana? Next pangutana. Tao ka dili. Tao ka dili. Ikaw mo kayo nang utana, ako pa pangutana ni. Unsa? Okay. Mangutana ko. Okay, ingon mga nga ako mangutana. Wala mo utana, ako wala mo utana. Imo kung ging na next yung utana man, di ba? Ako wala mo utana. Walay klaro ni. Apo tanong Ikaw mo na, tao ka dili. klaro kay. Apo tanong ko si mo Brad. Tao ka dili. Ano ba? Tao ko, pero ako labot sa mga Hudyo, kay we're not di ba ta Hudyo? Kanang gingon nga, tumano ng mga sugo sa buno, tinuod na, unsa man ang suguan, mga moral, lo. Dili to mga sabatikal, lo. Kaya antay labot na, mga Hudyo, di ba ta mga Hudyo? Mga moral, lo, tumanta na, mga moral, lo, ayaw pagpatay, tahuro na mo magpapa, di ka magsaksig bakak, di ka mangawat, di ka mga moral, lo, ba, lo. Sumala di yung Brazil. Okay, basta paminaw sa Brad ako nasad.
Salmo 105 verse mao nga atong Dios ang iyang masugo alang sa tibok kalibutan apil kanay. Next. Okay, unsa man pangutanan mo? Ha? Klaro kayo ha? Tibuok kalibutan ang sugo sa Ginoo, dili lang sa Hudiyo. Lisod po sa baka. Tibuok kalibutan? Ako na mo tong Tibuok kalibutan? Salmo. Oh. Naadra sa Salmo, basahon ako ha. Basig maingog ka tibuok kalibutan. Matay mapaul ta ana. Atong tanaw na. Salmo, Good News Bible ha. 147. Gihatag niya ang iyang mensahe. Ano ko? Gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang mga balaod, pahimatnon, ngadto sa mga apos. Maminawa sa bago magtubag ko. Ikaw ram na Salmo naman. 105. Mali man tayo mong ibasang bersikulo. Salmo 105 versikulo 7 mura man kag siling ka magambag pasadaw. Akong gibasa kayo mo manggingon sa mana Salmo 105. 105. Oh, versikulo 7. Basahon ako. Good News Bible kasama. Good News Bible gani. Karaan pagalin. Dapat ko'y mas pinakakaraan na nga Good News Bible. Na gawiran dire. Kanang imo bag-o na kanaw pay kay pinakakaraan Good News oh. Papakamatawa ani. Kay ba kang Good News Bible ako dire, tulo ka version akong Good News Bible dire. Sige. Okay. Salmo 105. Basta to, siya ang atong Ginoo mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan kani. Awa. Wala may problema na. Mga moral law. Pero pag in terms of sabbatical, mga pahimangno, diara, Salmo 147 o 19. Dihatag niya ang iyang mga mensahe ngadto sa tanang katawan, ang iyang mga balaod, pahimatnon ngadto sa Israel. Wala niya kinibuhata sa ubang mga nasod kaya sila masayod sa ilang balaod. Tanawa ra. Na magapil-apil ka nga di man ka. Pinoy ra man ka. Ang gibungkag ni Kristo nga sugo mo niyo buhat Jis Barcelona basada. May usa ka tawo nga si Caesar. Buhat Hebrewanon kapitulo 10. Sorry. Hebrewanon kapitulo 10. Verse 1 unsa man ang klaseng sugo ang gibungkag ni Kristo? Napulo ba ka sugo? Barcelona kanayon. Ang balaod sa modyo dili hingpit o dili sibo. Kasumbanan sa tinuod nga mga butang. Landong lamang kini sa maayong mga butang. Umabot. Ang tamang mga palad, gihalad Tanawa ra ang mga balaod sa mga Hudyo dili man dai sibo. hingpit sa mga tao, muduol Nga ano matuman-tuman magana. Ikaw rin naigo sa mga gibasa. Pinalo nga halad. Dili ang adlaw ng pabulay. Patawanan mga kayo, Brad. Tawanan. Ligamit ang bersikulo sa rin naigo. Napa sa Hebrewanon City 18. Busa ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kinigway hinungdan. Gatuman-tuman mo war man hinungdan oy. Ano lang isa. Sino man lang tibukat. Sige na bro, kana koy lakaw bro. Salamat sa panahon bro. Sunod na po da. God bless. Okay, Brad. Ay lakaw bro. Salamat kayo, Brad. God bless. At piling ta, share mo man nga to. Ay lag kasuko ha. Paminaw sa Brad yang pasalo ako, Brad, ako naka Wala. Kaya share rin nga to. Pasag din ning muda ko na kung tingog kay hung pa ni. Hung pa ni. Ato sa palakpakan na tong bisita. salamat kayo, Brad. God bless you, Brad.